guys! Welcome back to my YouTube channel, Aling Dory Vlog. Ayan, ang ating vlog na naman ngayon, guys. Ang ato ang vlog karon kay i-vlog na to ang gihatag kang tatay nga mais. Gihatag ni Richard sa kay tatay gikan sa Cotabato. Yeah. Layo kay nagikanan ang mais, guys. Layo kay nagikan ang mais. Gihatag niya ka tatay, lami kayo niya karon sa tatay. Nag-prepare na siya iyang gipang hinluan niya, gitanggalan niya mga panit ang mais kay lungagon. So ipakita nato guys no katatay, ipakita nato ha. So guys, guys, si tatay gitagaan siya og mais gikan sa ato tatay Cotabato. Gikan og Cotabato ang mais, guys. Ara makaaling doray gikan na siya og Cotabato gihatag kang tatay. Gidala nga ri sa Taganguhan. Yang gihatag sa Taganguhan. Gusto ga imo tingog gamay tay. Gikan kini sa Cotabato. O gidala gyud niya nga ri layo kayo. Gihatag sa mua diri sa gidala niya ri sa Kaganguhan. Anong mais, guys. Ara, kalamian ni. Salamat kayo. Richard nga nakadala ka diri nga imo mo yung gitagaan. Yang salamat. Salamat kayo, Richard, sa imong gihatag sa mo ang mais. Nga makatabang pud ka mo sa lisod. Lami kayo na tay ay. Saan mo ni pagluto tay katong kuan tay lungagon tay no. Mong ipakaon ni Jana. Kay wala mi ikahatag nga ipakaon siya ha. Mais nga lami. Mais. Kung mga pag-umangkon guys, mo siya mga ano po si Loy, then si Inday, si Jana, mo ni siya. Nya si tatay siya pod ang naghinlo para mag-prepare kay iyahang lutuon ang mais. Iyahan ng lungagon tay no. Lungagon. Hala yellow corn, hala kalami jud niya og forma. Panitan kita ko tawag pa ni gahit aron dali ka malutaw. Ako panitan tay. Yeah. Kay mais ang makaaling duray. Kumot ang pa. Kumukan isa ra. Guys, mga kaaling doray, ayan, gitak-ang na dyan ng tatay ang mais. Diyan si tatay, ang mais. Tak-ang na niya ang mais. Dami kaya ang kaon ani unya, guys, mga kaaling doray. Dara ang mais. Nakatak-ang na. Aso-aso na siya. Lami kayo. Ara. Ibanatan jud og sugnod ni tatay kay bambam lapid mo niya, bambam na pud ni. Nabungal ko guys, nabungal ko. Bambam na pud unya guys. Kami ni tatay bambam na pud ni unya mais. Nya, mubambam pud daw ni siya guys. Moapil daw ni si Inday guys, mubambam pud guys unya guys. As tatay. Salamat nyong tanan. Mato sa bombas tatay guys, mga bo. Karon. Nagbukal na siya guys, nagbukal na. Nagbukal na ang mais, then gamay lang yung kulang ani guys.
Huyopon dyan nato. Huyopon. Iya na. Ano kusog ang siga. Nanay ba? Diba? Ibukal na siya. Arang mais. Mga kaaling doray. Ay! Init kayo, oh. Bukal na siya. Bambam na punta niya, mga kaaling doray. Bambam na punta og mais.